Oo, maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Mitubag sila. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban po nag-ingon nga siya mao si Elias. Aduna po'y uban nga miingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Unya nangutana si Jesus kanila, "Kamo, sa inyong ikasulti, kinsa man ako?" Mitubag si Simon Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Giingnan siya ni Jesus, "Simon, anak ni Judas, bulahan ka. Kay kining maong kamatuorana, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kung dili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yabi sa kingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit." O gibaura ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod, good morning. Ayon kay bisan og nagtulot taligsik. Nakasimba ra gyud gihapon mo, no? Pasalamat sa Ginoo nga taligsik ra, no? Karong adlaw, mamalandong kita sa pagtulunan sa atong ebanghelyo. Sa atong ebanghelyo, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, "Kinsa man ako?" O si Jesus ang mga tinun-an nanubag. Unya si Pedro gipangutana, "Kinsa man ako?" O mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas." Ang buti pasabot og Mesiyas, manluluwas, no? Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. No? So kining maong tubag ni San Pedro or ni Pedro, nakapahimuot kang Hesus. Niingon si San Pedro nga, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Ug tungod niini, nalipay si Hesus. Giingnan niya si Pedro, "Bulahan ka, Pedro." Sa pangutana, nganong bang nahimo mang bulahan si Pedro? Nahimo siyang bulahan tungod kay gipili man niya nga manluluwas mao si Kristo. O nasayod si San Pedro nga si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So bulahan gyud ay kay ngano man ang iyang gipili nga manluluwas mao man ang dalan nga pagasubayon paingon sa gingharian sa langit. O ang iyang gipili mao ang kamatuoran nga mao'y maghatag kaniyang kagawasan. O ang iyang gipili mao ang kinabuhi ang maghatag kaniya o kinabuhing walay katapusan. Subulahan gyud ay kay nipili man siya, iya man gipili si Jesus. Unya labaw pa niingon si Jesus, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi." No, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug daghan pagyud nga mga gisulti ni Hesus nga makaingon kita nga bulahan gyud ay tinuod. No, ingon ni ana. So sa atong kinabuhi, mauusap mopili po ta ni Kristo kay mao man dahil siyang maghatag og kinabuhing walay katapusan. Gani sa pagpili ni San Pedro kang Hesus nga iyang manluluwas, iya siyang gitagaan o kanang gitawag bitaw nato og katungod, gipiyalan siya. Kabalo kag unsay gipiyal ni Hesus kaniya?
Gipiyal kaniya ang iyabi sa gingharian sa langit. Sa ato pa siya maoy moabri sa puntahan kung adunay gustong musulod, no gilaliman ka, ikaw maoy in charge sa gate. So maayo kayo, dako kaayo siya o gitawag na itong pwesto, no? Unya, giingnan pagid siya, ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug tungod kini, katungod maayo magud ang iyang tubag, kinasing-kasing magyud. So maupod kita. No, muna nga kitang tanan, isip mga binunyagan, do na baya to'y gipiyal ang Ginoo kanato. No, sa dihang gibunyagan kita, no, adunay gipiyal kanato kay ang atong pagpabunyag sa diha nga gibunyagan kita, ato manggidawat si Kristo nga atong manluluwas. Sa dihang gibunyagan kita, ang atong mga sponsors, no, sa dihang gibunyagan ta, di ba? Dili ka man ta makatubag ato. So ang mga sponsors na nato maoy mutubag alang kanato. Unya sa panahon sa kumpirma, kita na gyud. In other words, as Christians, ato po nadawat, ato po nga nadawat ang mga butang ang gipiyal kanato. So ang matag usa kanato, do na gyud gipiyal. No, piyal gyud kana bang naapay something nga gihatag kanato ang Dios. No, dili gyud mo na makaingon kita nga ako murag wala gid gipiyal ang Ginoo na ako. Dayo oy naa gyud gipiyal kanimo ang Ginoo. No, siguro gitagaan kag maayong itsura, gitagaan ka og lantip nga pangisip, gitagaan kag maayong tingog, no? Gitagaan ka og mayo ginikanan nga maayo. Pero ayaw gyud na siya usikin. Nganuman, tungod kay imo kani nang usikan, bawion baya nas Ginoo. No, di ba? Gitagaan ka ginikanan nga moayo, mo atiman gyud. So, wa man punuon ka, puluyago na punuon ka. So, unsa may nahitabo, gibawi si Ginoo ang ginikanan. Nga ginusara na lamang kay nauntay ginikanan nga mo atiman. Gahi man pupulong. Pa-eskwelahon, di mapod mo eskwela. Atun ka namatay na lamang ni ginikanan. Wag yun mo kasinso. Kaya nga naman, nabawian. No, doon na po'y uban nga maayo untang lantip ang pangisip. Ay gigamit mapunood spesyo. No, imbis nga magbuhat og maayo, drugs man hinoon. So sabay na hitabo, nangaliso na nooning kay sana kabuk ka ng utok. Unang miingon ang uban, bright baya na siya kaayo sa una. Karon nabuang man hinoon, miingon ding uban, ay nagdruga-druga maguna. Ingon ni ana, no? No, usahay po ng uban na naasinso na unta, nadato na gibiyalan sa Ginoo kay gispitagaan ang mayong negosyo. Ay na nagbisyo man pud hinoon, no? Nagsugal man hinoon, hubog-hubog, na mabayi pa. No, sa may nahitabo, nabawian. Kung sa may nahitabo kang Judas, no? Apostoles baya to. Sikpan baya to, treasurer baya to. Nangawat man pud hinoon, ultimong Ginoo gibaligya pa. O, sa may nahitabo, nabawian. Kung sa may nahitabo kang Judas, kabalo mo kung sa nahitabo ni Judas, naabaya na sa jeepney. God knows who does not pay. Naabaya na, no? Kung sa'yo nakita mo ang Judas, bitize cross, nagbitize, PC. Nga naman, gipiyala na, gihimong tresurero sa grupo, apostoles bagid siya, ay nagbisyo man Ginoon, no? Awat man Ginoon, ultimong Ginoo, gibaligya pa. Kung sa may nahitabo, wala. Zero, gibawian. So muna nga kita, isip mga binunyagan, gipiyalan kita. Duna gihatan kanato ang Dios. Ug busa ato gyud kining ampingan atong gamiton alang sa pagsulod nato sa gingharian sa langit. Or else basig mabawian kinoon. So ampingay gyud na aron dili bawion. Manindog kalihog.